mabinatukon diha sa panghunahuna na naghimo sa mga daotang buhat. Karon iya nang napasig uli ngadto kaniya diha sa iyang lawas nun nga lawas ang tawhanong nga lawas pinaagi sa iyang kamatayon aron iya kamong paatubang nga binalaan o dili masaway o dili mabadong diha sa iyang kasimba kami mo Ginoo tagay kami tuguti Ginoo nga among matag usa ka una o kasing Ginoo nga managsugot o managdawat sa imong mga pulong Ginoo nga madagayaon kayo Ginoo nga among pagdawat sa among kasing Ginoo. Ingon mo sa Ginoo ipasabot ang mga pulong nga langit ng Ginoo. Ingon sa among mga una Ginoo nga managpangaw ang among mga Ginoo sa mga butang nga langit ng Ginoo nga imong mga pulong nga kami magasimba diha sa espiritu ug sa kamatuoran Ginoo. Ingon tanang Ginoo ang among pagpangamuyo o paghangyo kanimo. Pagalawon kami Ginoo nga imong igahatag kana kanamo. Yung tanan, ibalik namin kung himaya Ginoo sa pagpasalamat dahil namin sa hukong Ginoo na mo nagluwas namin sa Kalbaryo pinagi sa pagpagamatay niya sa cross. Ang tanan Ginoo, ang balik niya kami ng pagpasalamat. Ngunit dahil lamang sa pangalan sa aming Ginoo sa Kristo ng Diyos. Mana siya? Pagpata mo sa topic, basahan ka sa aming kung iwalin ako dito sa Ipunay kung ngayon kanta ninyo wala siguro ang naka bantay tingali wala kung naman nga kung nakasimba ka dito sa Pikas dito na ako sa sunod domingo kita mag-uwan simba karon naot man ang kainit dito mag-uwan kainit tungod sa nagkantaw niya gamay raang Kristo muna nga musamot kainit o na yung mga bata. Panahon sa nato ni Paulaitan niyang kung ano naon tanim isa. Tanaw i-ready yung mga cellphone o na yung mga Biblia diya. Tanawan ninyo kung sa nga itong pagtuon o ano ito ni Sintuan o dili ba? Libro 2 size sa usa ka dapit dihay nagpamatuod nga nag-ingon unsa ba di ay ang tao nga hinumdum man ikaw kaniya o ang anak sa tao o kaning nagaingon nga unsa ba di ay ang tao nga nahinumdum man ikaw kaniya o ang anak sa tao o ang anak sa tao ang ipasabot ani mao si Jesus o ang anak sa tao nga mutagad man ikaw kaniya mutagad man ikaw kaniya ato sa basahon ang Mateo 18 para masabtan nato ni Mateo 18 para masabtan nato Mateo 12:18 Mateo 12:18 Mateo
Mateo 12:18 sa parang sakta na ito ang ilang ko. Tanawa ang sulugon ko. Mateo 12:18. Sagdira. Tanawa ang sulugon ko nga akong pinili, ang akong pinalangga nga nakapalipay sa akong kalag. Ipahiluna ko ang akong espiritu diha kaniya o ang hustisya iyang igamantala ngadto sa mga hintil. Bantayan ninyo na ang nagbasa ta sa Hebro 2:6 nga unsa baday ang tao nga nang mahinumdum ka man kaniya o ang anak sa tao nga mahinumdum ka man kaniya. Atong basahon ng Genesis 1:26. Og ningon ang Dios, buhato nato ang tao sumala sa atong dagway. Kaning ingon bitaw nga buhato nato ang tao. Ayaw isipan ninyo na nga duha sila. Kana siya iya na nang una-una, naguna-una siya ba? Para sa kinsa man karon kaninyo diha nga naguna-una sa angan ninyong buhaton, himo sa nang murag magpakit trabaho ang imo una ba? Maguna-una kang unsa imong buhaton. Muni ang giingon diri sa Genesis, og miingon ang Dios buhato nato ang tao sumala sa atong dagway. Di kung imong lakturo ni pagsabot mo kayong pinaduha sila. Kay nato man niya sumala sa atong dagway. No din sila. Dili na siya duha, isa ra na siya. Nga nagunaw-una nga iyang buhaton. Adisir niya buhaton, iya sanggi laraw sa iyang una-una nga iyang pagkabuhaton. Sumala sa atong dagway. Ingon sa kasama nato o kaning nga kasama nato wala pa ni nahitabo. Ingon kasama nato kay ang Dios wala pa ta napatiguban. Aya pa ni mahitabo og mag-glorify body na siya. Kay na-research niya ang nagaingon ng kasulatan nga o kita magasud-ong nasa o hulagway sa Dios o sa presensya sa Dios o dagway sa Dios. Nadya mura sa buhat mo siya ito kita magasud-ong na kung kita magmadawgon ing mga glorify body na ta. Nato o magabuot sila asam to dapat kasama nato o magabuot sila sa mga isda sa dagat o sa mga langgam sa kalangitan o sa mga kahayupan o sa tibok nga yuta o sa tanan nga nagakamang sa ibabaw sa yuta. Kanina hitabo na ni kita karon nagdumala sa mga mananapok sa mga isda kita nagbuot o ato pa silang dakon ato bangkadon kita nagkanina hitabo na ni pero pag kaning isa dire og ingon nga kasama nato wala pa ni nahitabo siya. Kaya ang pagkahitabuan dito na mag-glorify body na ta para sa lawas sa atong Ginoong Kristo nga pakigsud-ong na ta sa Dios nga mo'y nagbuhat sa tanan sa langit ug sa yuta. Na mabasa i-search na din ninyo na kita magasud-ong sa dagway sa Dios. O tabok ta dire sa kuan. Bantayan niyo gibuhat ang tao, tabok ta dire sa 2:7. O giumon ni Jehova ang nga Dios ang tao gikan sa abog sa yuta o gihuypan niya sa mga buho sa iyang ilong o sa gininhawa sa kinabuhi o ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. Dire sa 1:26 kalag pa ang gibuhat sa Dios, kalag pa. Gi-prepare niya ba murag gi-prepare niya ba? Pagabot sa panahon kay kada panahon nga kada gistorya sa Dios gibutangan na niya mga panahon nga mabot na siya. Dili ningon nga pag ingon sa Dios nga gibuhaton nato ang tao pagkadya kay dili. Dunay mga panahon gilatid ani niya sa matag pulong nga iyang gibungat sa ibaba. Dunay mga panahon nga hitabo ka na moabot din ang mga panahon na. Ug dinhi sa city, 2:7 nahimo siyang og nahimong kalag nga may kinabuhi pinaagi sa pagtayop sa iyang ilong sa gininhawa sa kinabuhi. Nahimo na dayong lawas nun nga doon na kinabuhi. Paras na karon sa atong maglakaw-lakaw istorya na pero ang termino gibuhat sa Dios kalag nga wala pay kinabuhi. Diri sa makita nimo diri sa city, iya namang kita hiupan aron doon ay kinabuhi. Di prepare niya ba? Paras ba ang butang nga nakaibutang nga hinungdanon kay nimo nga wala pa nimo magamit, wala pa nimo gamita. Ibutang sa nimo diha.
Kaya pa man imong gamita. Pag abot sa panahon nga imo nang gamiton, imo na siyang kuhaon. Ug sibo sa imong pagagamiton. Inana ang pamaagi kani ang pagsabot nato. Kay kita gitagaan ta sa atong panabot karong mga panahon na tungod kay nagaingon ang Dios sa ulahing mga adlaw iga buklad iga padayag ko ang mga butang nga mga tinago. Meaning nga ang iyang mga butang nga mga tinago iyan ang ipadayag sa ulahing mga adlaw. O kita managkasabot og atong mga pagsabot atong iyang diri sa iyang pulong. O kita diri sad pwede nga ako na lang mo istorya daw butuodan mo o sa ninyo sa Biblia tan-awan ninyo og insakto bagay ang atong istorya. Og nagaingon gid ang atong prophet gani nga do na koy daghang gipang istorya nga tinuhanon. Og wala diha sa Biblia ayaw ninyo tuhoy. Mao ra gyapon sa karon ato nagaistorya daw kaninyo. Kung do na may mga istorya nga dili sibo ayaw ninyo tuhoy. Ang tatong sibo sa inyong nauna moy tuhoy ninyo. Pag abot dire sa city, do city, ang tao dayon nahimo nang kalag nga may kinabuhi. Sumala sa iyang pulong dire na o ko basa. O giumon ni Jehova nga Dios ang tao gikan sabog sa yuta o gihoy pa niya sa mga buho sa iyang ilong sa gininawa sa kinabuhi o ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. Sulod na ang atong kalag ni sa atong lawas nun. Nahimong na siya kinabuhi. Sa atong pagtuon nga importante gayon ang pagsimba sa kamaturan. Kaya ang kamaturan nagaingon ang Dios nga gibalaan kita pinagi sa kamaturan. Basahin niyo na diha sa Juan. Tanaw niyo sa Juan 17:16 tanawa mo ba? Juan 17:16 nga gibalaan ang tao, gibalaan ta pinagi sa kamaturan. Balaan na sila amahan diha sa kamaturan. Importante gid ang kamaturan igsoon nga matala sa imong nauna ug moy trisyon nimo sa imong kaugalingon nga naglakaw-lakaw ka diri sa kalibutan ibali nagdala kag trisyon sa imong kasing-kasing sa mga kamatuoran nga imong nadawat. Anawa 1:17-16 1:16-17 17 Oh, di city deh. Anawa basa. Basa ko yan. Balaan na sila. Balaan na sila pinaagi sa kamatuoran ang ilang pulong. Una siya. Unya. Anong dinhi sa Hebro mag unsa ba di ay ang tao nga mahinumdum ka man kaniya. Diya na imong matanawan, makita nimo nga nganong mahinumdum ang gid ang Dios kanato. Imo gyud tukaron ba ang pagsugod sa maayong balita nga ligawas na ang atong Ginoong Jesucristo nga kaniyang mo'y naglukat sa atong mga kalapasan. Imong mabantayan nga ang Dios diay nganong nagingon siya nganong mahinumdum ka man sa tao. Tungod kay doon na siya dako nga gugma sa tao, nagugma siya sa tao nga iyang gibuhat. Nganong mahigugma man siya sa tao? Balik kay gani pag una ang Genesis 1:26 og mingon ang Dios buhato nato ang tao sumala sa atong dagway. Kamo mga minyo na, kamong duna na mga bata. Ang inyong anak nakapartida diha sa inyong dugo. Bisag dili mo pa sa dagway kay lahi man mo na may asawa o bana o dito nilang liwat sa imong asawa o niliwat pa sa imong bana. Pero ang dugo nga gikan kanimo naa diha sa imong anak. Kaning nagaingon ang atong Dios nga buhaton nato ang tao. Ha? Lingon ang Dios buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway. Pareha sa iyang dagway, pareha sa iyang image ba ang tao buhaton niya pareha sa iyang image, pareha sa iyang dagway. Muna nga mahigug pa siya kay higugman niya iya. Tao mong kaugalingon. Manamin ka. Nahigug mo ka sa imong dagway ba? Imong dagway, higugman nimo imong pan ayuhon, imong dunay mga bugas-bugas, imong tambal, dunay mga
mga daot sa imong dagway nga imong nakita pananin mo imong baon to kay nahigugma ka sa imong dagway kita kay nagsama ta sa iyang dagway unang higugma kita sa Dios. Amen. Una nga doon pasabot nako kita kay higugma sa Dios ang templo nga iyang gipuy-an sa Dios niya dinhi siya nagapuyo nato din nato paghugawan ang atong lawas nato paghugawan no nagayon ang kasulatan kung nga kabig kamo nga inana na mabilin kamo diha. Kung doon pasabot nga, kung sa wala po mo nakabig, wala pa ang mensahe na niabot ninyo, labing tato sa inyong lawas, niya wala pa mo nakabig, kasi doon pa mga mas Ginoo, kaya wala pa mo mas mensahe. Wala pa mo nakabig. Pero nakabig na mo, nga nagpatato na mo, kung sa inyong buhat niya, ka nakasupak nga siya sa kasulatan. Mga siya, muna yung nanambot pasabot. Una nga, ang Diyos di ay, tungod sa iyang kahangawa, tungod sa iyang tago, ibali, murag dunay pagkagul ba ang Dios. Malaglag man gyud kay nagbuhat man isip langit ug impierno. Kinsay mamuyo unya sa langit kay ang gibuhat. Nga nagbuhat na bagit sama sa iyang dagway nga iyang gigugma. Nga tuwa ba impierno nga akong sang gibuhat. Nga mga matay sila dito. Muna nga nagplano siya sa wala pa moabot ang tanan, ang iyang mga plano moabot gi kana muna nga ang iyang mga plano pag-abot sa panahon nga niabot si Jesus iyang gihatag sa kalibutan aron isip lukas sa atong tanang mga sala tungod sa iyang gugma kanato. Dinhi na ko nakita na naaninag sa akong salibutan nga muni ang ugat sa gugma sa Dios kanato nga gibuhat iyang tao parihas sa iyang dagway muni ugat o kanang mga uban diha nga nagaingon nga ang gugma dili hamukiro dili tigpaborot dili bakakon mapahugsanon kana siya dugang na lang na siya dugang na lang na although kinabuhion gihapon kana sa mga Kristohanon kana siya nga pagkaano una kaingon ko nga ako ngali kagayon ako sa Ginoo nga nagdamgo ko nga nag-treasure ko. Pag naligiran ko sa dakong bato, dako kay nga bato nakaligid ako. Ligo ako mabaga ug wala ko nang isa. Nakaingon ko sa pagbatang. Una galing sangon sa Ginoo nako nga mga buhaton. Kay kaning pagkakuha nimo sa kasulatan, spiritual treasure ni. Amen. Treasure ni. Dili basta-basta tanang tao dali makakuha. Kundi treasure ni. Kitagaan ka sa Espiritu Santo. Yung mga treasure sa kinabuhi nga tagaan kagkalwasan. O sunod ng gabi, nagdamko ko na si Brad Sising. Anong nagkukot kong dagang yabi? Ang Diyos ng hibalo. Ang sa iyong mga pamada ito. O dito nahatod ang akong nauna sa pagsugod sa mga balita. No? Ang mga balita, ang katong nakakabig na iyan ni Kristo. Katong nakakabig sa mga pagwali sa apostolis. Iyan ni Kristo. Kaya walay lain gidala diri sa sinong sa langit nga may balita kundi kaning Hesus nga gilansang sa krus pinagis pagpatay. Ug dito na ukay ang ako nauna. Ingko nga gipadayag dinhi sa Dios kanako. Gipadayag dinhi sa Dios. Abot kita tambag ko ninyo. Istorya ko ninyo. Ayaw mo pagbuot-buot sa kagulingon ninyong mga pagpamuhat. Ingon nga Kristohano na ta. Kay kani nga atong mga pagpamuhat, gi-control na kani sa Dios. Ang Dios na ni mo nagbahala sa atong mga gimbuhaton. Dili ni ingon nga magbuot-buot ta. Akong plano ugma, magbuhat ko kuan, mupalit ko dili, pwede. Ang tanan isangkat sa Dios ng mga pagpamuhat nimo. Kay iya ang kahibalo sa imong ugma. Muna, nakaingon ko sa akong kaugalingon nga ang kabugaton sa akong kasing-kasing gitubag sa Dios ug iya akong ipasabot. Iwason ka sa akong nakuha ganun. Usa pa sa kuwan. Hebrew 10:37. Basahon na to.
Hebrews 27. Hebrews 27. Kay sulod na lamang sa diyutay panahon ang usa nga taliabot nagaabot na og dili magalangan ang gipasabot ani si Jesucristo. 38. Apan ang akong tao kani nga pulong nga iyan ni sa Dios pero iyan ni sa Dios nga pulong ang Dios ani namulong og gisulat sa mga propeta sa mga apostoles gisulat. Apan ang akong tao nga matalong magakinabuhi pinaagi sa pagtuo. O kung siya musibog man ugaling kaniya walay kalipay ang akong kanak. Nanabay taong nakahibalo ka na sa maturan nga kaniging usa ka kanang kaluyahon nimo ba kanang kaluyahan bitaw kanang kaluyahan munay mo unang trigger sa imong kasing-kasing kanang kaluyahan nimo ba nga hindi lang sa ating musimpa, sunod na to. Usa na siya kaluyaw. Muna mo trigger sa imong hantod nga, murag ganoy-ganoy ka, di man imong matikdan. Maganoy-ganoy ka ba, maganoy-ganoy ka. Nga, yun ka nga sa sunod na lang kumusimpa kay kanang nakoy lihokon karon. Unya kay paundayunan mo nas panahon. Paundayon nas panahon. Pag-abot sa sunod nga imong gisaad, dunay murag importante kayo nga imong angayan imong lihokon. Hantod nga sa gikan kasimba. Hantod nga na ko lagi ka. Unya ang pulong sa Dios murag uga, dry na sa imong nauna. Murag uga na, wala na. Uga na siya. Bisan sa pag-unaw na, di nakakay pagkaunaw na sa Ginoo. Unya mabuhat nimo ang butang nga gidili. Muni siya giibot, gipasabot nga kung mabalik man siya, wala nagikalipay ang Dios. Diya kanimo. Ang Dios kay nayam ni pulong do naging kayo kalagang Dios. Now, apan ang akong tao nga matarong magakinabuhi pinaagi sa pagtuo ug kun siya musibog man ugaling kaniya walay kalipay ang akong kalag. Nay kalagang Dios. Ay magtuo walay kalag iya pulong niya dire sa Genesis atong gibasa kaniya nagaingon siya nga buhaton niya ang tao sumala sa iyang dagway ingon nga kauban nato siya kalag patong gibuhat primero pag-abot sa 2 sa Genesis 26 ni buhat siya gitahiupan ang katuyang Ginoo gitahiupan na din niya sa gininhawa ingon nga kalag nga may kinabuhi muna mga igsoon nga atong bantayan kita ang tingado kayo ta daw kung murag do na kay pagduha-duha wag po sa Ginoo matagaan kag hugot nga pagbunaw na diya sa iyang mga pulong nga langit mo aron nga dili ka panahon sa pagsulay makabantay ka imong mabantayan so dili ingon nga di ka makabantay kay ang Dios kita na niya tanan sa wala pa buhata ang kalibutan ang imong kinabuhi natala na dito sa iyang libro sa kinabuhi. Muna diya, nasa pulong diya, sumala sa pulong na iyang giskutan. O dire sa Kolosas atong basahon, Kolosas 1:21. Kolosas 1:21. Yan. Itong ibasa din. Walang pulong sa Dios. O kamo nga nakaniadto mga nahimutang sa halayo o mga mabinatukon diha sa pagpanghuna-huna nga nanaghimo sa mga dautan buhat 22 karon iya nang napasikuli ngadto kaniya diha sa iyang tawhanong nga lawas pinaagi sa iyang kamatayon aron iya kamong
paatubang nga binalaan o dili masaway o dili mabadlong diha sa iyang atubangan. Kung kamo magapadayon gayod sa pagtuo dili matarog, malikon dili mubulag sa paglaom sa maayong balita nga inyong gipatalinghugan nga gikawali ngadto sa tanan nga binuhat sa silong sa langit. sa langit og nga nini ako si Pablo na himong ministro. Munay mga igsoon nga ang Dios mismo gyud nagkuha kanato ug atong balikan dire sa 1:13. Siya mao ang nagluwas kanato gikan sa kagahom sa kangitngit o naglalin kanato ngadto sa gingharian sa iyang anak nga pinalangga. Tanawa, sa iyang anak nga pinalangga. Gikuha ta sa Dios. Gikuha ta sa Dios. Ug gibutang ta dito sa gingharian sa iyang anak. Meaning safety ta. Meaning safety ta kay gibutang na ta dito wala na makahilabot. Daghan nimo basa diri sa Juan nga wala na makaagaw sa kamot sa atong Ginoong Hesukristo nga nanata sa iyang kamot. Kay kita nga ang gihulat nato mga igsoon kanira gyud glorify body nga atong gipanadlauman sa atong una. O karon dinita sa glorify body mo tanaw dinhi sa pagkabanhaw. Tanawon tani. Tanawon tani pagkabanhaw nganong daghan makay dali mga kontrobersya mga kani pagkabanhaw. Daghan kay dani naghisgot nga bride ra. Pero basahon nato ang buhat 4:4. Buhat 4:4. Buhat 4:4. Apan na nagpanuo ang daghan nga mga Daghan sa mga nakadungog. Sa mga nakadungog sa pulong o ang gidaghanon sa mga lalaki mikabat na Sa 5,000. mga 5,000 ug napay 3,000 ani. Kani mga babae way labot. Napay 3,000 ani nga kuan. Kani nga ato ganing sound. Sa 3,000 nga nahisakop ani tong mga 3,000. Asa mo tong mga 3,000 ani akong pasad. Tungod ni ang napulog duha nagpatigom sa katilingban sa mga tinun-an o mingon kanila dili angay nga mo ang Dios sa atong mga ginikanan mao ang nagpatindog kang Hesus. Kanang ubang mga reading nganong moingon magid sila nga si Jesus forever ang kay dire mabasa nimo nga gipatindog ka si Hesus sa atong Dios. Siya gidihugan lamang. Kinahanglan mao ang nagpatindog kang Hesus nga inyong gipatay pinaagi sa pagbitay kaniya sa kahoy. Ang Dios mao ang nagtuboy kaniya ngadto sa iyang tuo ingon nga prinsipe og manluluwas aron ang Israel maghinulsol og dini mao katong prisme pasaylo Buhat 2:41. buhat 2:41 amo na prisme buhat 2:41 anyara dire og unya gibautismohan
katong mga misagop sa iyang pulong o yadtong adlaw may mga 3,000 ka o 8,000 sila nga natala lang dire sa kasulatan, wala ba katong mga ginagmay. Karon ang akong nasaw na kaning 8,000 ka mga tao nga gipangwalihan sa kang Apostol Pedro, sa Apostol Pedro pamdani og ang mga kauban niya nga nagwali dili pa ni kang Apostol Pablo. Majority gid adto nila halos daghan kay niadto nilang mga Hudyo nga nangakabig. Kay nagaingon man gani ang kasulatan nga namukpok sila sa ilang dughan kay gisakitan sila nga katuday ilang gipatay nga pinaagi sa pagbitay sa kahoy. Mao di itong Misaya nga pinadala sa buhing Dios nga mao ang Kristo. Mga Hudyo daghan, mga Hudyo ato nga nangakabig sa pagwali sa mayong balita, sa pagsugod sa mayong balita sa pagwali. Nya karon ato ning tanawon ang puno Tesalonica sa pagpamanhaw. Ano na itong puno Tesalonica sa pagpamanhaw sa iyang sa pagpamanhaw. Anawa ang puno Tesalonica sa pagpamanhaw. 4:16. Kay ang Ginoo gayod mao ang manaog unya gikan sa langit, inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa mga manulunda og sa tingog sa trompeta sa Dios. Ug unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muna sa pagpamangon. Akong pangutana katong nangawalihan sa mga apostoles, iyato kang Kristo og dili? Kay wa may lain gidala sa mga apostoles nga pulong. Katong man giyong Hesus nga gipatay ninyo, pinagi sa pagpitay sa kahoy, mao katong Misaya nga gipadala sa Dios o gihimo katong Ginoo og Kristo. Muna ang giwali sa mga apostoles. Og ang nangakabig nini nakasiguro ko nga katong nangakabig pinagi sa pagwali sa apostoles nga gidala ang ngalan Hesus. Kaysa wala pa ang katao sa atong Ginoong Hesukristo, ang mga Hudyo duna nay Dios daan. Mga manggali sa mga Israelita sila nga gikuha sila pinaagi sa gahom sa Dios nga gigamit sa Moises, gipagawa sila sa Dios sa Israelita, duna nay Dios ang daan ang mga Israel, mga Hudyo, duna nay Dios daan. Pagawas ni Hesus, giwali sa mga apostoles ang mayong balita, pinagi kang Hesukristo, siguro gikang maputang gino sa mga naunangan, nakabig ko sila diha sa kang Ginoong Hesukristo, nga gidala ang ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Karon, sa pagpamanhaw, kay nakakabig man to sila sa dinala ang ngalan Ginoong Hesukristo. Iya gito kang Kristo, kay nakakabig man to sila sa pagtuo pinagi sa Hesukristo. Sa pagpamanhaw, nga naman lagi ni dire nga nagaingon man. Ang iya ni Kristo, ayon no. Kay ang Ginoo gayod mao ang manaog unya gikan sa langit, inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuang manulunda og sa tingog sa trompeta sa Dios og unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muna sa pagpamangon. Mamangon na itong mga Hudyo dahil gipangwalihan sa mga apostoles. Kaya nangakabig man to sila yan ni Kristo. Ganong mo yung mga, dagan mo yung nato. Kani, pag ko kadungog kani sa mga magwali nga gistorya ni. Kaya kasagaraan, isgot nila kita mga hintil bride. Kita yung una mamangon. Kita yung una mamangon. Kaya kita bride. Ganong, gisgutan man din nga ang iyan ni Kristo muna sa pagpamangon. Bumangon dito sila kauban na to. Bumangon na to sila kauban na to. Kaya saat na rin, mamunig gisgutan. Kung yata na to ang 1 Corinto 15:51, di ba ang unsay gisgutan ni Apostol Pablo?
1 Corinto 15:51. Uno Corinto 15:51. Yan na. Aniya karon isulti ko kaninyo ang usa ka tinago. Dili kitang tanan. Unsa man ni mo ta si Apostol Pablo, dili kamong tanan mga matay. Ganun gyapil man niya iyang kaugalingon. Dili kitang tanan mga matay. Moingon na siya nga kasi ang mga apostol sa mga hintil, Udyo man siya, di man siya hintil, di man nga siya sa mga hintil, dili ka mo tanan mga matay. Udyo ba siya? Anong lingon man siya nga, dili kitang tanan mga matay, apan kitang tanan mga usab, sa kalit sa usa ka pagpamilok, ini tingog na sa katapusang trumpeta kay ang katapusang trumpeta patunggon og ang mga patay pagabanhaw nga may mga lawas nga Dili dili na na madunot og kita kita mga usab. mga usab kay kining lawasa nga Madunot. Madunot ra. Nara pa oh. Di para pa oh. kining lawasa madunot og kita mga usab. Pagailisan. Saka ko sa loob. Madunot tambak-tambak ko halas magunit. Madunot ra pagailisan unya dili na madunot og kining lawas nga mamatay ra pagailisan unya dili na mamatay. Nganong moingon man siya nga kaniyang kita nga pudyo ba siya dili ba siya hintin. Nganong ningon siya kita pagailisan sa kalit o sa kapagpamilok. Imong masabot nga pagabot sa ating banhaw sa iyan ni Kristo, mga banhaw tong nangakabig sa mga apostolis. Kay kasagaran mo ito na, kasagaran na to, kita dahil mga hintin, murag magunaw na sa atong kaugalingon ba? Wala ta nagunaw na sa uban. Kay kung inana pa ang Dios, adili na takabot diri sa ato ang mga balita. Kung ang Dios nagunaw na para sa iyang mga pinili, sa iyang mga katawan, mga Hudyo, ina mabot sa ato. Unang gitudo sa Dios, dili ta magunaw na dahil sa ato lang kaugalingon, kun dili sa uban. Sumala sa kabukton sa Dios sa mga panahon. Ibutang nimong mga panahon diya sa imong nauna sa mga panahon. Nakaingon ko nga ipadayag gini sa Dios nako. Iya gining pulong iya ipadayag. Muna tubag sa kabugaton sa akong kasing-kasing nga nakalakaw ko pero dunay kabugaton nga akong gidala. Muna nakaingon ko nga maayo gyud nga pagka kuan ni nganong na ug akong nakita nga mao gini ang tinuod kay saad man gisaad man niya nagsaad man siya nato di nakayong ko sa akong argumento nganong gilabilan man sad ang pinadayag ang 144,000 inunahang bunga. Kaya kung inunahang bunga sila imong mauna nga si unang sila pagkuha kay inunahang bunga man unang bunga man kada unang bunga nga imo lang diya pasagdan kuha gina sila paguna unya og tunay gidala sa langit nga katong mga gipangwalayan sa apostoles nga mga kabig nga iyan ni Kristo nga sumala sa saad diri sa 1 Tesalonica. Kung ito pa dito ang gilabilan inunahang bungas yuta kay tuwa na may idala dito sa langit kay pag ibutang sa inyong nauna mga igsoon pag abot sa saada ni mga usab ang mga lawas nga madunot ra ang mga patay mga banhaw kana glorify body na mura ginaibutang sa inyong na glorify body na siya uban-uban na siya sa atong Ginoo nga glorify body na gyapon
Ug tuon na sila dito sa langit. Unya, ikaw pa'y nabilin dito sa yuta nga gipartahan mo inunahang dungan. Masupak nimo ang kasulatan. Kanang realidad, diba? Masupak nimo nga. Hindi makama ko sila inunahang dungan nga. Gibilin mo to dito, ito na may naguna dito. Imong hunaon ang gibuhat sa Dios, langit raw ang yuta. Alang-alang mo, ibilin sila dire sa yuta. Kaya tunay naguna sa langit. Di, wala magpulos ang inunahang bunga nga di nabilang sa Espiritu Santo ang inunahang bunga. Nagatuo ko nga kanang 144,000 rapturon gyapon na kay nagaingon si Apostol Pablo sa iyang patisgot, kita nga mga buhi pa, mga usab sa kalit sa usa ka pagpamilok. Hudyo kaya si Apostol Pablo, kita wala sininyo nga kamo nga mga buhi pa. Kundi ingon siya, kita nga mga buhi pa. Amen. Rapture kana nga 144,000. I-rapture na kauban sa mga itin. Kaya sila. Munay, akong natugka dire sa kasulatan. O kana kung iwali ko na siya datong miyaging milabay nga daga ng mga bulan, daga nagpabutbot. Kay laga-laga na po. Pero atong makita di ay nga ang Dios dili dito magpadayag. Dili gihinay-hinay pagpadayag niya ang iyang mga pulong kaya ang gamay ra baya ang atong salabutan. Dito ta niya pagpadayag dili pwede kasi nahibalo sa atong salabutan. Di na ini niya pagpadayag. Ug kana ipadayag nga sa Dios kanako. Kay wa ko kadungog padala nga mga pastor, mga pilosit, mga pastor nga mga banggitan, wala ko kadungog nga giistorya na siya. O di ko kadungog. Sa grabe na akong pagunahuna nga giistorya na pa kami. Wa ko kadungog padala nga giistorya na sa mga pastor. O kani pangusgan ko gid nga kanang Hudyo di ay nga ipangwalihan sa mga apostoles nga nangakabig nga iya ni Kristo o kanang 144,000 nga pagawalian sa duha ka saksi. Magdungan diay nagpagkabanaw ingon nga tao ba nato saka sa langit. Kay kung himasa lang sa Biblia, wala na ba yay giusa na beta sa pagtanaw sa Ginoo. Ang nagkabil ka nato tibali bungbong gibungkag kaya sa atong Ginoong sa Kristo aron nga usa ng pagpananaw sa Dios. Wala na Kristiyanon o hindi o Hudyo kundi usa na sa tuban sa Dios. Muna ya ang akong kuan. Ug nakaingon ko nga kaniyang 144,000 madungan ni siya di ay ka sakgaw. Tungod kay sila man ang gilabilan inunahang bunga. Daw ikaduha nagaingon si Apostol Pablo, mga usap kita nga mga buhi pa, mga usap sa kalit sa usap kapag pamilok. Amen. Buhi man sila. Buhi man sila nga manihan sa mga saksi. O, ang pagwali sa mga kasaksi, maura gyapon ni mayong balita nga pagdadon sa pagwali sa mga kasaksi. Although wala sila libro, wala sila Biblia nga pagdadon, pero maura ni nga pulong. Ang ilang pag-eskutan pinagit pagpadayag sa Espiritu Santo nga naa dire. Kay nagaingon ang kasulatan, walay lain silong sa langit nga arang makaluwas kundi ngalan Hesus Kristo. Sa buhat ni sa kanang buhat. Walay lain silong sa langit. Og magdala sila lain nga mga pulong gawas dinhi. Di makontradik na ang makontradik na ang pulong nga nagaingon walay lain silong sa langit nga butang sa Dios nga arang makaluwas. Tanaw gani das buhat. Makontradik na. Dili na siya kuan. Nasa buhat. Muna nagatuo ko nga ang pagdadon sa duha ka saksi nga mensahe niya ra gyapon diri sa kasulatan. Na kining maong Hesus mao ang bato nga isalikuay ninyo nga mga magtutukod apan nga nahimo hinuong uluhan sa pamag-ang. Dusi og walay kaluwasan pinaagi kang bisan kinsa pa
nga lain nga kay walay bisan unsa pang lain nga ngalan nga pinagi niini maluwas kita tanawa walay lain ngalan nga maluwas alam makaluwas kaya Jesus nga kuanan tugahan o gitugutan sa Dios sa pagdumala sa iyang mga binuhat sa kalibutan. Gisaligan sa Dios sa iyang mga binuhat sa kalibutan. Walay lain ngalan nga pagadadon sa duha ka saksi nga ilang imantala ato nanging 44,000. Kay kung napay lain nga ngalan nga pagadadon sa duha ka saksi, ang makontradict mo ni dire di man pwede. Kay natala gisilyuhan naman ni sa Espiritu Santo. Nagaingon mga idres pinadayat nga ang magadugang niini pagadugang hampak yang kinabuhi ug ang magakuha niini sa pasawon pagakuhaon sa ang kinabuhi diya sa bunga sa kahoy nga naghatag og kinabuhi. Muna nga magbasa ka dire pangayon nato sa Ginoo nga ang iyang mga pulong iyang pasabot ka nato o diha sa iyang presensya nga kita anto nga magmatinudanon kita diha sa iyang presensya o diha sa iyang mga lunsay nga mga pulong nga walay sambo kita managpano ang aya nato siya daygon sa kanunay sa pagkasing-kasing sa bisan asa kita magkapayong kay kung gikaingon ko na nga kita nga iya nata ni Kristo ginakontrol ang atong kaugalingon ang atong kasing-kasing sa espirituhanon nga pagkinabuhi dili na ta makabuhat sa bisan unsa nga imong kagustuhan sa kalibutan tungod kay duna nay Dios nga nagkontrol sa imong kasing-kasing munay nana nga sa atong pagkinabuhi diri sa kalibutan tagwat-tagwat ra man wala may ingon nga do na patay mga pangandoy nga mo kon tagwat-tagwat ra man makakaon katulo sa isa kadlaw o unsa ba nga klase diha nga kon basta kay ang pulong sa Dios nga atong namantala sa atong una og ibali nagapuyo sa atong kasing-kasing mo atong ipadako sa atong kaugalingon ng Isuan. Ako nagaplano ko nga mosabot nga mga tumidito agad ko sa iyo kisay or Sabado siguro miya na makanto kita kanang na una tugod sa Ginoo nga maayo ang panahon kay uban dito daghan na kayo nangakabig sa mga sabadista kay ang sabadista mabasa gid ang ilang mga pagtulunan diri sa daan nga tugon wagi kay kakuan dia pero sa bagong tugon di na nimo sila makita una nga pirmi sila mangdani sila sa mga tao magwali sila daan nga tugon gid ang ilang ipairal sa ilang mga pagwali kay sa daan tugon na diha ang ila sa panahon ni Mrs. og nagka sabot may ni Brad Ocas ug ni Brad Berne kay si Brad Berne maayo kay mo saysaya ng mga pulunga sa daan tugon sa panahon sa grasya sa balaod panahon sa balaod maayo kay si Brad Berne ko nga maayo gid ang pagka saysa ni Brad Berne sa kono sa balaod sa daan tugon o nga ang nagsabot may nga mo tulagin dito ang kalayo sa bulak kuno gikan sa Kipunay mao sa diri kalayo sa Hingoog Kipunay kung Hingoog nga Kipunay og bulak mao kalayo diri sa Hingoog o imong itampo ang duha Hingoog ug Kipunay og paingon sa bulak murag mo paingon murag back and forth ba murag tuyo ko nimo ni kaupat kay kaduha man ay back and forth ana balik murag kaduha nimo tuyokon sa kalayo nya mo yung mga tuon dito kay nay katong taga-bulak na sincero kayo yung ugangan nakabig na sa balista kung ipa doon na mo na unsay kabubuton sa Ginoo nga utang yung mga pulong mamantala na mo dito sa mga tao kay siya ra may nahibalo sa tanan natong mga buhaton o atong mga pagpamuhat atong isalig kaniya karon siya mag-back up na wala mga dautan nga mga mabot sa kinabuhi apan ang iyang pulong gayon mo magpatigibabaw ditong dapitan nga bisan og
dili tanan makuha, pero at least nga mamantala yung pulong dito. Kaya kung doon ay may mga tinawag dito, ang katurang mga tinawag niya, muray makabantay sa iyang mga pulong. Kung ang sabadista kuno dito, nakaingon si Brad Bernie nga mabuting panahon Brad nga kaning Katoliko dumsan sa sabadista. Ang sabadista, grabe na bisag-asagad ng lugar karon tuwa sila dito. Nanggi kuan. Mabot ang panahon nga kaning Katoliko dumsan dinhi sa iglesia. Ang kaning mga propesya di sa kasulatan mao ning gipasabot nga kaning sa sabadista mo muari. Mabasa man nila diri sa daan nga tugon. Og nagaingon ko nga nasa mga to kadito Brad ato silang sa kununa nasa mga to dito na makauban ko kay pasagtong tanga sila kay si Brad Bernie wala siya kapuha daning kaning Malakias 4 o kaning Lucas 16:16 nabasa niya pero kaning Malakias 4 wala niya ni makuha pa wala pa niya mabantay kaning Malakias 4 nga atong sang kuan niya Malakias 4 Malakias Malakias 4:5. Aniya karon akong ipadala kaninyo si Elias ang manalagna. Sa dili pa moabot ang dako ug makalilisang nga adlaw ni Jehova ug iyang pabalikon ang kasing-kasing sa mga amahan ngadto sa mga bata. Ug prophecy man ni. Din sa mga amahan sa kanhing nga pagtuo sa pagtulunan ni Moises. Aniya karon akong igapadala kaninyo ang si Elias ang manalagna sa dili pa wabot ang dako ug makalilisang adlaw ni Jehova. 6 og iyang pabalikon ang kasing-kasing sa mga amahan ngadto sa mga bata. Og ang kasing-kasing sa mga bata ngadto sa ilang mga amahan. O di maglibog ka. Maglibog ka. Kung wa kay Espiritu Santo nga mag-guide nimo. Kani nga ang amahan gipasabot pabalikon ang kasing-kasing sa mga amahan sa pagtulunan ni Moises. Ang pabalikon ng kasing-kasing sa mga amahan ngadto sa bata muning pagtulunan sa kang Jesus Christ nga mao ang mga apostoles. Kani siya. Og imo dayon basahon ang Lucas 16, tanawang Lucas 16. Lucas 16:16. Muni siya back yang kuat. Lucas 16:16. Lucas 16. Ang kasuguan ug ang mga propeta milungtad hangtod sa pag-abot ni Juan Bautista ni gipasabot. Og sukad ni adtong panahona giwali ang maayong balita mahitungod sa gingharian sa Dios ug ang matag usa ka tawo nagasulod niini sa linugsanay. Pugson ni tawo kaniya natong mga panahona. Ang tawo pugson gyud kay kaluwasan ni. Na tanawa ang kasuguan ug ang mga propeta milungtad hangtod sa pag-abot ni Juan. Dito ra kutob sa pag-abot ni Juan. Sa pag-abot ni Juan, dito ra kutob ang pagtulunan nga iyan ni Moises. Kay si Juan man nag-abre sa dalan sa atong Ginoong Hesukristo. Siya ang nag-abre sa dalan sa atong Ginoong Hesukristo. Nga dunay moabot nga labaw pa kanako bisan sapin sa iyang sandalyas dila ko tapos sa pagbitbit niini. Siya makataas, ako magakunhod. Ang kaning mga baptist karon wala na kasabot, mura nag-uyon-uyon ng gyapon, nagpabilin ng gyapon sa kang Juan Bautista sa mga pagtulunan. Muna sila karon nagpabilin ng gyapon nga baptist, wala na kasabot. Bisan si Juan nag-ingon siya magataas, ako magakunhod. Muna karon sila dili nila masabtan nga
ang pagtulunan ni Moises dito ra kutob sa kang Juan sa pag-abot ni Juan. Ug sukad niadto sa pag-abot ni Juan, giwali na rin ang maayong balita. Parte kang Jesus Christ. Ug muna among kuan di una-una nga tuon na mo tong kuan tagabulak sa kalayo ang Dios sa may maghatag nato pamagi o kalig-on nga nakaingon ko nga ibalik ang akong kusog sama sa gila na itong hunaon muna ang imong ibutang sa imong huna nga nahigugma ka sa imong isuod sa kung sa kalayo at tuon gid mo aron nga ang gugma nga tiunay di ay ang gugma di sa pulong kanang mga uban di nga kanang dikatik amugiro dikatik kuan dikatik kanang paborot sa imong kagulingon di ka pa siya taba dili na pwede ang dugang nga di ka na siya ang gugma nga tinuod kana bang mo istorya ka sa imong isuon nga man talaga yun ang pulong sa Dios nga kaluwasan munay tinuod nga gugma kay ang imong sabot diri sa Genesis na nagbuhat ang Dios og tao kalag ingon nga kalag sumala sa iyang image sa iyang dagway aron nga makakaon di ang iyang makakaon nga atong kalag diya sa iyang pulong kay iyang pulong dunay kaluwasan nga moabot dunay kinabuhi nga dili na mamatay sama diha kaniya nga dili mamatay na wala nay kamatayon una nga sabtan sa mga tao ang uban karon kay nakita na nga kung dunay mga miyembro nga mga kwartahan kayo di na lang iwali ang sabtong diha nga pulong kay basin matandog ang idulong og atong kwartahan kayo basig maputo lang tights nga libo-libo munang dili ko nga bahala pag mga unsa diha basta kay unsay kamaturang ipadayag sa Dios kanako ako og yung istorya unsay mga kamaturang kay nagato ko ako isgutan pa nga to sa sunod nganong kaning napulo kadalagang birhen kami lima kanila buong line lima kanila mga butan ug unsay padayag na sa Dios kanako asahan na magagi kami duha o parehas ba na sila nga rasa sa tao ug lahi ba na sila nga rasa sa tao kana kalain-lain mo sila kay duha man di na ko to mga tong pag hisgot diya sa pulong nga nagasimbata sa iyang espiritu sa kamaturan ug ang kamaturan mo guide nato paingon sa kaluwasan nga igsoon diha sa kamaturan kita magkinabuhi nga sumala sa uyon sa Dios sa atong mga pagkinabuhi sa adlaw natong panginahanglan isalig lang nato kaniya ang tanan nga atong panginahanglan kasi sa wala pa tan ngayo iyan ang nahibalo nakita na nga daan nga atong panginahanglan Amen. Kutob ug manindog ta magpasalamat pa sa inyo Kantangan sa nato ang salamat Ginoo sa imong gugma. Salamat Ginoo sa kaluwasan. Espiritu Santo ngari sa sulod ning lugan ko. Salamat Ginoo. Salamat o Dios sa mga pulong Ginoo nga bisag gamay nga mga pulong Ginoo apan Ginoo nagatuo kami nga nakakaon ang mga kalag Ginoo nitong mga pulong nga imong sulat pinagi sa imong Espiritu Santo ug kami nagabasa Ginoo. Salamat Ginoo imong ipadagan ang imong salabutan Ginoo. Dalaygon kanining takna sa kautuhon sa walay pagkatapos nga pagdayeg paghimaya pagpasalamat diha kanimo. Dungo ug himaya imo ang tanan Ginoo. Kay ikaw man ang nagbuhat sa mga butang nga makita ug dili makita. Apan Ginoo nining tanan Ginoo ubos sa imong kaluoy sa imong kaluwasan nga walay katapusan kamatayon Ginoo. Walay katapusan nga kinabuhi Ginoo nga imong kaluwasan Ginoo. Salamat Ginoo. Kami pinaagi sa imong kaluoy ug gugma. Kami Ginoo nagahandom niya ng kaluwasan nga imong gitagana alang sa mga Kristohano nga nagpanood kanimo Ginoo. Dalaygon ka nining takna sa kautuhon. Salamat ng tanan. Ikaw ang magpahigayon. Salamat sa iyong pag-amuma ka namo sa matagnak na Ginoo. Nining tanan. Dugog himaya ang ibalik niya kanimo. Salamat. Diya lamang sa pangalan sa among Ginoong Kristo manuluwas. Amen.